Libat-libat imong mata. Delikado ron. Libot ay mata. Uy lang man ni sang hadli ka guys. Kinung suka man ko. Tilan. Wak. Tatawak. Cute ta po ni. Arang pagka-cute ning wakwakan eh. Hi guys, good morning ug welcome back again sa mong channel guys. Kami na pud ni Kin and Kim Burato Vlog. Pag-hi Kin. Ay. Kim pag-hi. Hi guys, good morning. Guys, nasa midarig. Nga sa midarig lagnob. Tulo ra man ka klase ning inutbong, lagnob, hilba ug udlot sa bajabas. Puro ra sila udlot panghaon. Sa mga ko dari guys kay hang pang inutbong kay lain ka jug hang kuto-kuto. Wa man log na. Wa sabon. Ra. Ngay lagnob na daghan na guys dari mi dia. Mga ko dari karon. Hera. Kita. Ban mo? Ito sa karidot. Dali be. Guys, kay mangita ta dari lagnob. Jarang pag-udlot dari guys at ang akwaon. Be, mangita ta dari lagnob. Hara ka day. Pag may mananap. Muna siya puro mas lagnob guys. Kaso, man siya udlot pa. Uy. Guys. Di apod gamatoy pa man. Jawa pa mapod siya udlot. Ito pwede naman siguro ni. Sa una dani kay grabe man daghana danis una guys. Galing kay katong pagbagyo na. Na. Tubi ka udah tubi. Narabi. Magkita ta narabi. Li. Miglagnob. Kita anak buwak na. Asa? Asang buwak ka? Karang buwak nga gagmatoy? Talon pa ko tita. Makalipat ko haningan daning sagbuta. Ako kanina. Pinasabot oy. Isam din na. Buwak. Ha? Buwak. Buwak na. Butangin. Dali, dali. Na anak. Talon pa ko tita anak. Karon pa ko nasakita lang to guys. Manig na nga banggi nga mga guys, punuan sa mangga na. Nangalukat. Mangga. Kindaratakin. Masugsug ka diha. Dali. Pero pa namatay ang mangga. Papampad at isang mga ugat. Okay pampad sa dyan na naskilid. Kung grabe yung pagkabalian. Des pagbagzo na. Libi kayo mangita na tabi. Ha? Haman? Kushi? Sayang as mga mangga. Daghana na rabat dyan yung bunga. Kaya sugting mangga na. Manguan siya. Uy, di ara. Yan na guys. Manizay lagnob. Yung kay gagmay na lang punuan ni Ja. Kanina Manizay guys. Ano ba ato? Sapod mo? Ato usi mo. Anak lubi. Na di ay. Sok. Kita ka? Ato mama. Putang eh. Asa Kita katupo. mi papa. Tuot mala. May masiko. Nana guys, di kita nagamarsikog bazing gamay. Nangarti ha. Diyan na panghaon ini gamantag panghaon inutbong. Kani. Ijara pang udlot atang kuhaon dani. Diyan udlot ang kuhaon guys, kamay hang ibutang sang inutbong. Tulura pad ka buok. Okay. Dapod. Mga udlot raman siya. Kara kay udlot ka adjo. Okay, dana guys, dana koy tulo ka udlot. Asa? Na naman daghang kuan dani, nutbo aw pang lagnob na kana sa guys. Yung papud naman daghang dari. Tatanakin kay di anam ko nakuha. O to man daghang punuan, mao banakin. Bitay sa asang tanaw. Daturo mo inday ka. Na daghang punuan guys di ah. So sabi ko gwa na, di pa man dagdag daring punuan. Sus, di araman di ay, pastilan, gagud. Asa di aman di ay pud, natumba na. Paghinay. Hala, di aman di ay pud guys, di Hala. Kada buntag manguha na ko dani guys. Kay pang inutbong na, Lagnob na na. Di man. Tala ko na day, balik na day. Ito, balik na. Hindi. Diyan naman guys. Di na matuya kay gamatoy. Tuya mo ko lang siya. Kala ka. Ha? Wa na nangatumbang manggadas na nga gid ah. Ano siya guys, pati to. Matumba na siya mga manggahar, ang sayang ah. Ya, tapod nangalukat. Di araman daghana kin.
Aramanday guys, arang daghana ka jung lagnob. Sus, pastilan kabuang patato pangita di aramandi ay Ginoo ko. Di ara guys, kada buntag anhin ako manguha dani. Ang daghana man di ay, di ah. Lagi. Di ara naman. Ito ay aramanday arang daghana ka ajo. Pastilan. Tatanakin. Kuha talan naman. Hindi na lagi di ah, nagkuha na kog tulo ka udlot. Tulo raman sa kaudlot guys. Kaya hapan ning hapon ano bayabas. Udlot sa bayabas na petang panghaan dali. Dana guys, nakakuha na mig udlot sa lagnob. Mangita na pag udlot sa bayabas. Ato ubos. Nana alan nob. Ato ubos? Ato ko nas ubos na ko ng lagnob. Kuya. Dako. Dara guys, dai bayabas niya. Ya. Na baka pa di bunga. Na guys. Awa na na. Ha? Tuwa di edad to pero ilang pa ma. Tagkan ra pa man no. Ani ra mo dan kinsa may mananap adto mo kasunodan na ra mo. Adi ara dari ra ka hinlo. Tanara mo kin, ani ra mo kin. Guys, kay magkuha sa ko dari udlot sa Bajabas. Kaya atong isagol dari atong lagnob. Jabas pad. Jabas pad ko. Nara mo ha. Jabas. Dara ka rin udlot. Antay ta kan sang mananap na. Ano guys. Kanina isang udlot mo itong kwaun. Kasi itong kwaun guys kanina. Yung udlot sa Bajabas. Sa luha. Tulo. Na guys. Tulo ka udlot sa Bajabas itong kwaun. Kati butang aras itong lagnob. Kata na. Sige na. Ikaw. Na naman. Pad ma. Ikaw na naman. Dali ikaw sa. Wa lagi bunga. Habay bunga. Huno may bunga Bajabas dari. Puro ramay dahon. Baga nog dahon. Pero may bunga. Ha? May mga bunga. Na, may bunga, Kim. Ato ubos. Ato ubos? Ang tata ka mangita ta. Una mo ka. Kala ka, una mo. Tak ubos. Ato lang nob. Da, magut-but kayo kung may bunga. Stilan. Saan? Saan nga may bunga? Bunga no. Ha? Bunga no. Ato no. Bunga anak ko no, guys. Kaya nagasagatang inutbong. Dugangan na laman na hilba. Sa ko hilba. Kaya arong tulo na siya sa kanaw. Uwan na gabi ma. May uwan gabi eh. Bala. Paghinay ka sa madamag. Graduate deh. Sana gukod na. Nay na kay hilba nay. Panghatag be. Kay ko. Haman dapit. Nga sa ko hilba guys. Kay amang hilba dadto na nga puo. Paghinay lagay mo kay mga damag mo. Asa? Asa bang buwak ka? Ana dari? Adi ara di ay. Nga sa ko hilbang nay diring kay wa na kasi hilbas bay. Mana guys, mana sa hilba? Na. Wa ko dari tulo ka udlot sa duha. Tulo. Dahil na guys. Kompleto na gatong pang inot bungay. Salamat nay. Tana, dali na mo. Dali na. Ikaw. Utan ko. Kuya ma. Utan ko na sa gabi eh. Sanay may mong giutan. Kala ko na. Yan na guys, kompleto naghang pang inot bungay. Hana na yung butang ininitron. Yan na guys, na may Bajabas. Tulo ka udlot. Na may lagnob. Kanisa, duha, tulo. Tulo po ni sa kaudlot. Napan may hilba, tulo po ni kaudlot. 1, 2, 3. Yan na guys. Mo man tudlos ka itong naghilot sa kabuhi nga. Kani kuno tagtulo ka buok nga udlot sa kaning hilba. Lagnob ug Bajabas, bayabas. Ayaw, kaya panihugasan. Kaya ron kunong pa kuan sa kabuhi, guys. Binabi kay hugasan bi. Saring hugasan ka rizat, guys. Anira ka Kim ha? Mahugas ko dari. Guys, hugasan na itong hilba.
Hilba ni guys. Hilba. Bayabas. Naglagnog. Okay. Ano guys. Nagatang pang inutbong. Ano guys. Okay nagatang pang inutbong. Ano yung butang ang ininit. Ano guys. Magtimplan pa sila sa Gabriel o Chokwick. Karga. Natag natin in. Thank you, te. Timplahan din sa mga chikiting. Inutbong guys. Butangan o ininit. Puna pa. Okay. Para sa mga chikiting, Chokwick, kay Gabriel kape. Itong ihatag ni ate. Salamat ate si Pen. Okay. Dinaga guys. Hasaray patag-taaran si Jaka arong manggawas ang mga kuwan sa dahon. Mga duga nila. Okay, mama ni tambaw ni isang duga. Dani, manggawas di sa kadagaan. Itong patag-taaran. Ano sa guys, man sa inutbong daris probinsya. Ito nga ni magiingan sa katong naghilota nga mo yung aimun. Na guys, manginutbong tanin dyan tanan. Yan na lami naghangkuan guys, inutbong na nag-rain na gitsang tubig. Nang gawas na rin guys sa isang mga duga. Kutsilyo. Yan na gimong kuante, Hershey's syrup. Nang ibutang sa pante. Wow. Humok ra magud ako anon, bekeun. Na arang artiha ka azo igo ra magud nang murag patong. Wow, lami ang mana bi kaso di pa pwede sa mama. Wow. Kuya Gail, dali. Ito ko bro. Ayan na. Murag kalamay. Lagi mo Kim? Wow, lami ang mana Kim. Kami ay Putod. Haman si Kuya. butod mo. Kuya, dali. Ito las Kuya dito guys. To. Ngit-ngit man diha. Dali nga rin. Di makitaan sa kamera. To ngit-ngit. Lami yung chocolate. Ngapi. Nagdug na lagi po. Darman tang bukarag init. Kasi kaya tulog na. Bukang sa ano. Huwag silanan. Kana silupin ah. Kana silupin. Na. Okay. Wow, lami ka ajo. Lagi mo kuya. Chokwick pagka kuya. Ansay mo Paris kuya? Yan, ansay mo Paris? Pan? Pagkwagpan ka. Luto. Ha? Di ka? Kailangan ba karon? Ano kayo maskwila ron? Wow, lami day. Lami Kim. Wow, lami ka ajo. Wow, very good. Shush. Ano, daghan na, chokoy kay Roma. Ulian. Tamis ito. Ma. Tamis ito. Milo. Natiwas ako ya Kingkin. Alisa. Ito dyan. Dali. Ito dyan. Tano. Ito dyan. Dali, be. Ito dyan. Lagi. Di, mo eat patos kuya. Kinsa may mo eat na nga, di man ko mo eat. Eat. Di ko mo eat. Di ko mo eat, Dani. Eat. Natiwasan na nila. Eat. Tana guys, sang gipagawas og maajo og ijang duga. Eat. Abusog ka. Eat. Abusog ka. Di man pwede ka mo samot maghang kabuhi na bi. Tana guys, ang gawas na ijang duga na, nag-green na. Awa ma. Ubo ma. Uy. Pawa ni sa tong kabuhi. Yan guys, dia. Nahigupon karo maulian ning ateng kuto-kuto. Ano siya guys? Ning lasa ag bajabas, hilba. Nazay medyo pagkapait. Lunog mata. Naon. Abus lunog. Ano siya gitudlo tapos naghilot sang kuto-kuto. Hilaw pa. Limiin man siya guys. Limiin. Mama na gitudlo datos katong nagpaadyon sa hang kabuhi. Ida sang gabi grabeng lain na murag lainan jud luod ka adyo. Ano, mo ni sang gitudlo, udlot sa bayabas,
Puro ni udlot guys. Udlot sa bayabas, lagnob, hilba, mo ni jang gitudlo. Tagtulo ra pud sa kaudlot. Kinahanglan man gad kuno bungkig. Bawon sa pay ilang kuanda nang anong bungkig man. Mako nila may parison. Nga po ni ko as mga manambalan. So kanina. Ang po'y mawaog mo sunod ta. Nami yung sa glasa, pait-pait. Gadyo guys. Kumudihang na yung mga kabuhiin pud. Sa manahang nanganak na, dali naman sa ko kabuhiin. Mo nang kanay mga inok mo, sa ko kada buntag. Umiin guys. Kita na mahurot. Lahi na gad sa mga anak na, kaya dali na kabuhiin. Bilang na makakaon o ka ng mga mantikaon. Nana. Sahay po ka na makakita kung na mga kalbaan kong kalit. Pastilan. Kabuhi. Ulbo na. Ang heza guys, kani maramoy gitudlos ka itong nahilot na. Sa unas daga pa ko guys, kaya umang kuda ni kailan ng kabuhi. Huwag ni karoon nung na anak na kuha na. Ha? Wow, humanay mo day? Pa, tiwasa dali. Very good. Sige pa. Sige. Kumbati. Sus, mino kumbatan palibat-libat. Libat na. Nandali ah. Sipon. Sus, sino ko pastila. Naghahapod guys. Pag inukbong, naghahapit na mahurot na. Bayabas. Bayabas, lagnob, hilba. Mo na zay, kuanan sa inutbong guys. Umang inutbong mo na. Tagtulo-tulo rin sa kaudlot guys ha. Kaya para na sa mga... Ha? Wow, very good. Helba. Kami exact pa. Tagtaaran guys. Guys, pagbukbos ininit. Kaya rumanggawas sa isang diga. No? Tsa, grabe. Energetic na. Tsa. Pastilan. I love this kuya ka. Nag-eat si kuya. Kami school na. Tawang tapit. To schoolhan. School si kuya guys. Ubanda ba yan na ato ilok? So, Ato. tara nga ng hair. Ato ila iji. Tara nga ng hair. Isus. Sino kong raawi. Guys, kari man ko na ipainom ni Kim na ha. Di ha? Aguso. Pag man nag-inutbong ka nagkuan man. Suka man hinong ko guys. Sarang asli maghangi pang suka. Acidic din siguro ko kaadso. Ano naman pag kaya ng gawas. Pag man pang inutbong. Ano yung raman? Tarantas Kim nangita isag hanging nagpangita asag banjus be kare naman no isang gihatag na aguso. Kaya guys mo ni mga kahoy nga gipangkadtad kay butangan na og bino saka may bino paitir sayog mo ni masakit anti dyan mo rin hangaim nun ano ba mga panuhot Ni mo ka inam anak. enggak na hilainin nagawas ang mga kuan guys pag gawas pag humanhag panginom tong pag humanhag inom dari sa inutbong nagsikog pan tag-ab magawas ang hangin Ni mo ko inam ma. Ni mo ko pudi ani. kapoy di na uy kay di na pang bibi uy Bibi ni. pang tigulang na uy kare may hatag ni Kim kabuang mas Kim mo pangitag banjus ni. di na banjus Isa ni. pang kuan na pawa nas manhut Sorry. nag-uuday ka be ano man taon ni dyan hadlik ka Libat ayo mata. libat-libat imong mata na delikado ron Libat ayo mata. Uy lang, manaran ni Zahar ka guys. Sinagsuka man ko. Ilan? Asukap. Kaan ko bi'i ma. Isinsuman ko bi'i ana. Jawas mo. Tingog man ko. Tingog ko. Wak-wak. Ba? Hadlik day ka? Stilan. Wak-wak-wak. Wak-wak-wak. Cute ta po ni. Arang pagka-cute ning wakwakan eh. Wak-wak. Nato. Halok na. Papa. Hadlik day ka? Halok na ka papa.